brief niyo mo. Ibo di ibuno sa kuha di. Kung inukaya yung mga kuandre, mga bra may naadre. Di ba kaya natin na magkagapagita akong brief? Ganahan kayo kumusuta itong brief ba? Kaya na ito yung sentimental value sa kuha. Asa man dahil mo ito di? Kung ano, ay Sila. naramang ko ito din na. Grabe ko ito. Ganihan ko tinuwad-tuwad rin ba? Be? Pinangita ka ning brief na kung asa na. Tao na to ni Dribe. Grabe kayo ka ba? Mag-arrange gani ka, ilahi ng brief, ilahi ng sanina. Kaya manakit atong hawak ka na. Manakit atong liog sig. Pagita diri niya. Wala lang dahil gihapon. Stila na po. Asam na mo gipamutan day? Naramang ko O to kaya doon diri, dihabi sa uban be? Kasig na adi ha. Naramang ko ito diri. Ikaw yun siya. Kanara ba yung mga mata no? Kay kuan ba kaya na yung mga Maron to, maron. Maron o kulor to. Dugay na kayo to sa kuha ba? Nato yung sentimental value to akong brief. Nang dili gito na ko pwede ko anon. Bisa pa kung sa'yo mahitabo. Alam mo, magkatumputi ako sa utom. Nasayang man. Kada mo yung maron akong gusto. Kaya sentimental value. Dali ang pangita diha. Kay sakit na gani akong hawak dali. Sakit mong hawak? Ha? Lisod pag kung sa'yo sakit na ko, lisod pag kakuntihan. Nga ganihan ko tuntuhan dali. Buntag pa ko nung pinangita ay anak kong brief. Na may kuan diha o. Kailan na po mo eh. Dara o, nakita na akong brief niyo mo. Ibo di ibuno sa kuha di. Wala nga naraman na yung diri dapit. Grabe po ng matahan mo dili po kuan. Balo ka na akong brief dugay na kayo ni. Ano yung sentimental value sa kuha. Bisa pag-isip pa ni. Ano akong ganahan. Ibutan gini siya. Ganang dali rin ako Sa mga makita. tao na oy, subabayin ko na yung mga brief sa mga Kita na kita hawak no pinangita no. Imo pagita nga naon. ganina naman ilang sakitan ng hawak. Manghaplas day ka. Ah, may haplas. Buta ka? Mo jud lahi na jud na imong Ano yung haplas din eh? Oh, haplas ka na. Kasi pinaghatag naman eh. Si Ma'am, gihatag man na ni Ma'am Lorito ba? Pakuan man na niya sa kuha. Gwapo man na kayo na. Haplas din eh. Gwapo man ang haplasa na. Oh, sa kuan ko na siya. Healing rub. Oh. Healing rub. Healing rub na, ka Ma'am Lorito. Gwapo din di. Oh, humot pagid na. Humot pagid siya. Karon makainsulti sa ko haplas din na Di, sa ato atubangan. pasingan, di pahaplas niyo sa mong kilid. Color na. Usap na isa. Dili na po pagtali mo kung nuya, oy. Mo nang gyapon na sa kuan nang gyapon na siya. Essence. Parang nay roll on. Pero diri na siya sa ano. Pwede po Soothing sa gel. Oh, Soothing gel. pwede pa rin sa sakit sa ulo, ibutang nimo diri. Ah, pang diri ni sa ulo. Oh. Asam ni mapalit? Ana. Asam daw ni mapalit ni mga yan eh? Ay, kontakon lang gyapon nimo na si Ma'am Lorito. Siya may nagakuan gud ani gud na ano. Sani? Si Ma'am Lorito lang ang imong kuan ani. Okay guys, ya. Kumot kayo.